Ako si Jarin, ginaingon kung tinuod ang gugma sa usugusa, way si bisan kinsa makapugong nini. Morning nito bus akong kinabuhi nga, di na ko mahimong may kalimtan. Milagro, nanghugas plato si Jarin. Pa, humana ko gugas, may isulti ko nimo. Ngayon na sa kagkwarta para sa imong panguyaban nga babae. Sus, anakin taon eh. Hunong ng taon na nang giilad ka ra nila, anak. Giilad ka ra. Kaya bisag, habulan mo pa ang mga babae sa imong sapi. Fake gid nang ilang gibati diha nimo. Kay sapi. Kay batikog naong pa, mauna. Ha? Pag itagatiwas. Kana, muna. Asam ko naliwat. Ha? Panurlito? Nako, ikaw sa gipangaan ni mama nimo kung hain nato ron ibutang sa Ginoo. Di ko mutuon niya na pa eh. Ikaw gyud. Dili ko mutuon na. Gipangaan kag unggoy ni mama nimo. Mao na resulta nga murasad kag unggoy. Gipangaan sa day kag unggoy sa imong mama. Mao si Lula. Bullshit ka. Bus-bawas ba ka? Ganong, ari man banda ginako ang tanan ba? Noong sa ba? Balag unggoyon tagdagway, Jarin. Basta wa tay giatakan nga tao. Mao na. Nabuang ka na ba, Chloe, ha? Wa pa manggod, Mama Layla. Ngano di ay kun mo ingon ko nga gusto na kong suktan si Jaren, nabuang na di ko anak. Por Diyos, por santo ni mo. Batig naong ka na si Jaren, Chloe. Bati maputag naong good, Mama Layla. May nalang na doon ni lalaki nga nanguyab na ako. Kay di ko tantong batig naong. Kay may lalaki man nga nakagusto na ako. Hello na, Chloe. Kinindagway na to pang afam ni Day. Pangitag afam, mugwapa kas mga mata sa tao, ilabi na sa itong mga silingan nga hinawayon. Afam, gid, ha? Mao man ikiingon ni Mama Layla na ako. Mas maayo ko na ng afam kaysa mangita pod kog sama nimo nga bati sa dugnaw. Itay. Anong doon na magbuot na itong duwa, oy? Maud cute. Uy, magbuot na to, oy. Yan, unsa man, Chloe? Sugto na ko nimo, ha? O, Jaren. Ano gidala nimo din is atos, Chloe, ha? Jaren? Ani siya matuog sa ato pa? Kay di naman siya pasakon sa ila. Unya? Matuog na gud siya din, higo. Ay ko kilara, Jaren. Makatuog ka na siya? Kung okyo na nimo? Ha? Sige. Pagtuman siya mong gusto, ha, Jaren? Tanawon tag-unsay resultas kagaya sa inyo, Muulit na lang ko sa amo, Jaren. Ayaw, Chloe. Nagsabot na ta. Nabala nagdaghang mipugong sa tong gugma, pero ipadayo na to ni. Sus! Ngita tamog pares nga mga gitsura, eh. Aron din mo sana yung atong dagway nga unggoyon. Unsa ning ato? Babati ay og dagway nga. Nagpares man gid mong duha nga mga... Sus! Yeah. Di na lang ako ipadayon. Basta! Dili ko mo yun. Nga ani na siya matuog sa ato. Di ko gusto na Jarin. Ayaw sa pagkatulga rin ni Baya.
Didi matog sa inyong akong anak gabi Jaren. O nang laylay? Alkansi biin ni kay babay mading ako. Nurlito, ipakasala na itong duha, oy. Dili ta kumusugot pero looy man po dito sa Chloe eh. Lala, sige. Ipakasal ta ning duha. Alin ang naiba. Wala nang naiba. Asa naman manong kukungongoy? Layo ba mang kalag-kalag? Nagbadasal giro ng mga kalag. Murubiyag di sa kagod na ako. Padayon na sa paglakaw, Chloe. Di na to sila paminaw eh. Tara. Tana, Jaren. Pagbuwag mo si mong asawa, Jaren. Oh, pa. Moro na sulbad. Aron li kasakitan sa mga buli-buli ang mga tawanan nito, masilingan nito. Sige lang, Ay, puli-puli loud na ako si Chloe, boy. Stila. Mag-usap man tao ng love. Kung kamundo ha, pirme masakitan sa pagbugal-bugal sa mga tao din eh. Ano magbuwag mo ha? Sakto si Papa ni mo. Magbuwag na lang tang duha, Jaren. Hindi ko masugot, oy. Sugot na lang, good. Magbuwag ta. At ang obserbahan, nga kung kita yun, o hindi kita. Okay, sige, sugot ko, pero di ta mangitag ipuli, ha? Single tang duha, sugod karong adlaw. Okay, deal. Deal. Kigawatan ko kuha og picture sa lalaki. Hala, foreigner. Kining dagwaya na to pang afam ni day. Hangitag afam, mugwapa kas mga matas tao, ilabi na sa atong mga silingan nga hinawayon. Sakto si Mama Laylay. Suwayan ka na kung makigrelasyon ko foreigner mo. Nahalin gid ang imong asawa, Jaren. Ha? Kung sinahalin, kasi buot mo mong ipasabot pa Nakita gyud sa duha na ako ka mga mata nga may kuyog nga foreigner si Chloe. Unsa? Para kuyog lang may relasyon na. Uy, ay gipag binuang di ha? Ay ko binuang ni Chloe ha? Pat yun naging mo ba sa imong foreigner ba? Kung makit-anta mo magkuyog, matayg di ba? Umayo kay niya ano mo duha, Jaren, Chloe. Nga naman ikap nga gipatawag man minimong duha ni Chloe. Ha! Di ba harad man ninyo patyon ang foreigner ni Chloe? Detret na kap, di ba kap? Bahad naman to. Kap, di ko makahimo nga mo patay tao. Uy, Nagselos kyug ka. Kadag sobrang selos, makapatay ba na? Mas angayan nga pareson si Chloe og ang foreigner kay nimo o Jaren, kay batik kay kagnaong. oh, nga nung deka ng lelay. Di sa deka batig naong. Mas batik ka! Sa na Mas mga batig mo naong, oy. Mas batik ka, ay! Lingkod mo na! Lingkod ta. Lingkod ha. Lingkod. Ay na kung sa amin bongbong niya ako opisina. Barangay. Dungan mo atubang ng sa amin, Lele. Jaren. O ano mo minumarog ninyo? Chloe, asawa mo kang Jaren. O sa imong desisyon nini, ha? Mabalik na ko skiliran sa kong bana, Kap. Akalitse. Ikaw, Jaren! Dawatan ako pagbalik akong asawa, Kap. Araman. Dahil pauli mo. Dili! Di ka mo sagot! Pamauli mo sinyo! Mauli na lang.
Pwede na mo si Mama Laylay. Niya, nagkabalik tang duha, Chloe. Mentapigit ang duha, Jaren. Dali, dali. Abi ni mo, kapit na ako kay kunin. Labi ni Sad. Mingon na sigay ko ni mo rin. Karon, Chloe. Hindi na umangkat tang duha. Dali, nagubo naman tang duha. Ang Jaren. Karon, pahin mo si Tani. Jaren. Chloe. Hala, oy! Nagkugos naman kag bata, Chloe. Uy, naman ang nadiay ka, day. Oh, bayot. Si Dugayan. Pakita ko sa inyo anak ni Charlene B, Chloe. Pakita sa atong anak. Ang bayot, Chloe. Ay, sige. Pakita siya. Tara, pakita. Oh, Ay, walang pinag-iba. Awa, ganyan. Singas parehas niyong dagway. Uy, naman sa mga taon mo, uy. Ha? O sa maning inyo? Pabati ayong dagway? Ha? Balag mapuno mi sa saway sa mga silingan, basta kay way makapugong sa among gugma ni Chloe. Balag mo ingon sila nga, pabati ay og dagway. Mga kasama ang kaagi ni Jaren, dinining tulmanon. What's the style? Pabati ay og dagway style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.